Moa sa Music Tawa. Ay, naunsa magkag-apo kasi magkaghilag diya po. Bago pa kay kang abot ikan sa eskwelahan, naghilag mga diya. Unsa man hinungdan, apo, nga ano nga naghilag mga apo? Hello, gingnan ko lo sa akong mga classmate lo nga dako ko na kong baba lo. O nagilak ko lo kay sila kong gisulog-sulog. Dako ko na kay kong baba lo. Eh, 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 eh. Ay, nagtagda na sila po. Ay, nasa nagtagda nga. Ano naway ni mo dako kag baba. Lakaw dito sa taas pagkaon. Pagkaon dito, lakaw dito sa taas pagkaon na pagkaon ha. Sige lo. Makaon na ko lo ni asa man ang kutsara lo kay makaon na ko lo. Ay, ayaw gamitin ang kutsara kay gamay kay na. Gamit ang pala ni mo baba, gamit ang pala. Ina samot.